Mubong-saysay sa kinabuhi ni San Pedro Calungsod. Si San Pedro Calungsod usa ka batan-ong lalaki sa Visayan Region. Gituuhan nga usa siya sa giumol sa mga Heswita silang eskwelahan sa pagkakatikista nga mutabang sa misyon sa Visayas. Usa siya sa gidala ni Padre Diego Luis de San Vittoris S.J. ngadto sa mga isla sa Ladrones aron magsugod sa misyon uban sa mga Heswita. Ang obispo sa Cebu miuyon sa maong misyon nga gipasiugdahan ni Father Luis de San Vittoris tungod kay ang mga isla sa Ladrones kabahin pa sa ecclesiastical territory sa Cebu niadtong panahona. Misakay sila sa barko sa Cavite sa Agosto City, 1667 umiabot sa Acapulco sa Enero 6, 1668. Bilarga sila paingon sa Ladrones sa Marso 23, 1668 o miabot dito sa Hunyo 15, 1668. Naitaw nga nagpangalan nga Choco, nagsilo sa mga respeto nga gipakita sa mga tao ngadto sa miabot nga mga misyonero og siya nagsugod sa chismis nga ang bendita sa mga misyonaryo na ay hilo. Tod kay na ay mga bata nga mga masigiton nga himalatyon nga gibunyagan og namatay, daghan ang mituo nga ang bendita na ay hilo. Ang mga katawhan nga makanhas og oritaos misuporta sa yawan-ong pangumpanya ni Choco batok sa mga misyonero og kauban sa mga masupilon ilang gisugdan ang pagluto sa mga misyonero. Ang mga misyonero milahutay silang misyon tungod sa ilang lig-ong espirituhanong kinabuhi, nagpadayon sa pagdawat sa mga sakramento sa Eucharistia og kumpisal nga may nakatabang sa pagbaton og kalinaw uban sa Dios og andam sa kamatayon. Ang di malimtan nga pag-atake nahitabo sa Abril 2, 1672, adlawng Sabado sa di pa ang Domingo sa Lukay. Sa alas 7 sa buntag, si Pedro Calungsod nga nag-edad og 17 uban ni Padre Diego miadto sa barangay Tumbon, Guam, kay naay bata nga natawo og hangyoon nila ang amahan nga si Matapang nga ang bata bunyagan. Si Matapang usa ka Kristiyanos og higala sa mga misyonero apan tungod sa gipalakaw nga istorya sa nasuko og midumili nga pabunyagan ang iyang anak. Aron mabugnaw si Matapang siyang kasuko, si Father Diego og Pedro nagtapok sa mga bata og mga hamtong og nagtudlo sa kamaturan sa katolikong pagtuo og ilang giagni si Matapang nga muuban nila. Si Matapang misinggit kanila nga nasuko siya sa Dios o nga gikapoy na siya sa pagtulon ang Kristiyanos. Si Matapang nakahukom nga patyon niya ang mga misyonero o iyang giadto si Hiraw nga dili Kristiyanos nga mubulig kaniya sa pagpatay. Sa sinugdanan midumili si Hiraw kay nakita niya nga maayo ang mga misyonero sa katawhan, pero sa diha nga giingnan siya ni Matapang nga talawan, siya nahagit og miuyon sa plano sa pagpatay. Sa panahon nga wala si Matapang siyang payag, si Father Diego og Pedro nakahigayon sa pagbunyag sa bata uban sa pag-uyon sa inahan nga usa ka Kristiyanos. Sa dihang hibaw-an kini ni Matapang, misamot ang iyang kasuko o gilabay niyag una si Pedro og mga bangkaw. Sa iyang kaabtik siya nakalikhay niini. Naay panahon nga siya makaiskapo pero nagpabilin siya kay di niya gusto nga biyaan si Padre Diego. Kung pa sila hinagiban, mapili ni Pedro ang nag-atake kanila tungod sa iyang kaabtik og silang duha ni Father Diego makaikis. Pero si Padre Diego nagdili sa iyang mga kaubanan nga magdala og hinagiban kay sila mga misyonero sa kalinaw. Og sa katapusan, si Pedro naigo sa bangkaw nga mitaroy siyang dughan og natumba. Midasda si Hiraw o gitiwasan niya si Pedro pinaagi sa paghampak kaniya sa espada ngadto siyang ulo. Walay nahimo si Padre Diego gawas lang sa pagpataas sa krusipiho o paghatag o katapusang sakramentong pagpasaylo kang Pedro. Pagkahuman niini, si Pedro Diego na pud ang gipatay. Gikuha ni Matapang ang krusipiho uban sa estula, gitunob-tunoban samtang na namastama sa Dios. Gihubuan sila si Padre Diego og Pedro o gihiktan ang ilang mga tiil o mga bato o gilabay sa dagat. Ang ilang lawas wala na hikiti.
Sa diha nga ang kaubanang mga misyonero ni Pedro nahibalo siyang kamatayon, sila nakaingon, privileged youth, nga nakaangkon sa maong ganti. Sa 4 ka tuig niyang pag-alagad sa Dios sa lisod nga misyon, karon nahimo siyang tigmantala sa ilang labaw nga si Padre Jigo nga naa sa langit. Sila nakadumdum kang Pedro nga naay maayong pamatasan. Siya usa ka tarong nga katekista, matinud-anon nga magtatabang og maayong katoliko nga milahutay diha sa pagtuo bisan sa kamatayon, nagpakita nga siya ang maayong sundalo ni Kristo. Si Pedro usa ka Bisaya og matod ni Padre Ignacio Alcina nga nagtrabaho sa Visayas sa panahon ni Pedro nga ang pulong nga Bisaya nagkahulugan og malipayong tao. Og siya usa ka malipayon nga batan-on tungod kay siya namatay tungod sa iyang Kristohanong pagtuo.